Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Aduna lang kitay update sa impeachment laban kang Vice President Sara Duterte. Gideklarang unconstitutional sa Supreme Court and Bank ang articles of impeachment batok ni sa Vice Presidente karong Biyernes, July 25. Sa pamahayag ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, kini kuno usa ka paglapas sa 1-year bar rule. Matod niya, wala nakakuha og jurisdiction ang Senado sa impeachment proceedings. Apan giingon sa korte nga dili pasabot nga wala nay sala si Vice President Duterte sa mga pasangil batok niya. Posible paghihapon nga mosangat og bag-ong impeachment complaint batok sa Vice Presidente sugod February 6, 2026. Gikalipay sab sa depensa ni VP Sara ang pagkahiusa sa desisyon sa Korte Suprema nga ideklarar nga unconstitutional ang mga artikulo sa impeachment batok kaniya. Matud nila, nagpamatuod kini sa ilang baruganan nga ang reklamo sa impeachment depektibo ug usa ka porma sa pag-abuso sa proseso sa impeachment subay sa konstitusyon. Naghatag sa og komento si Akbayan Representative Chel Jokno kabahin sa desisyon sa Korte Suprema. Matod ni Jokno, dili siya muhunong sa pagpangayo nga panlagutan sa hustisya ang angay nga manubag sa maong issue. Dugang niya, walay nalapas nga due process. Ang tuyo lang mao ang ipadayag ang kamatuoran sa mga Pilipino. Nabalaka pod si Senator Risa Hontiveros sa gidala sa bag-ong ruling kay mura kuno og nadugangan og daghang requirement ang Korte Suprema aron makasugod og impeachment process. Naglaom si Hontiveros nga dili makadaot ang naingong desisyon sa umaabot nga paningkamot nga mapaningil og accountability ang mga taas nga opisyal sa gobyerno. Pero para kang mamamayang Liberal Representative Laila De Lima, procedurally questionable ang gihimong desisyon sa Korte Suprema. Matod niya, gihimo kini nga desisyon nga wala nadungog ang panig sa House of Representatives nga maong principal respondent sa kaso. Wala kuno nahatagan og higayon nga makapasa og formal nga komento sama sa gikinahanglan sa rules of court. Gipasa lamang kuno dayon sa korte ang written interrogatory imbes na ipakomento. Ang gitawag ni De Lima nga rare move. Ingon niya, usa kini ka ex parte decision nga gidili labi na sa kaso nga adunay dakong kabug-aton sa konstitusyon. Busag respeto kuno ni De Lima ang Korte Suprema. Apan sa kaso nga ingon ani kadako ang kabug-aton nga adunay transcendental constitutional importance, kinahanglan kuno ang kaklaro dili ang shortcut. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iba pang mga balita ug update. Amping tang tanan.